Gustong makikolaborar ang pipila ka mga kampanya sa kagamhanang probinsyal diha sa paghatag solusyon sa solid water waste sa probinsya. Pinaagi sa sewage treatment plant sa Suliman EC, gitanyag niini ang posibleng paggamit otro sa mga water waste gikan sa mga kabalayan. Ang Green Care Waste Management System mitanyag usab sa ilang pasilidad nga incineration plant with zero emission technology. Our goal is, lagi namin sinasabi, we're here to help the LGUs and the people surrounding and helping the environment. Ang battle cry namin is environmental sanitation. So we're here to help the people and also the local government to their septage management. Samtang ang Plastic Republic CDO may paabot sa ilang misyon sa pag-recycle sa mga plastic bottles, pinaagi sa social recycling. Naaprubahan usab ang planong Basic Pollution Control Training para sa mga city and municipal environmental and natural resources officers. Kabahin kini sa tinguhang makubsan ang kalisod sa lalawigan subay sa SDPI program o paglaom development agenda ni Governor Peter Sr. Pedro Onabia ubos sa letrang P kung participatory governance. Timaan kini nga ang pagsakmit sa kalampusan sa lalawigan, lakip ang pagsigurong hapsay ug luwas ang palibot. Update gikan sa Plenro, ako si Estian Recampo, Paglaom News.